Lisod na ang henerasyon karon, mga batanon adik na sa cellphone. Magbagulbul ug di natatahuron, magbundak-bundak sa tiil kong suguon. Cellphone dayon ang unang pangitaon, bisan og siya wala kay kaon. Makabugto og ugat kung siya tawgon, tanduon ka pero wa di ay mo sanong. Cellphone dayon ang unang puniton, malimtan na ang tanan di lang cellphone. Cellphone dayon ang unang puniton, bisag way load perminia nga bitbiton. Mabutan kung bagong makasab-an, kay hadlok sa cellphone mabawian. Mahurot gyud dayon ang hugason, tanang sagot sa tugkaran silhigon. Cellphone dayon ang unang puniton, malimtan na ang tanan di lang cellphone. Cellphone dayon ang unang puniton, bisag way load perminia nga bitbiton. Murag yun siyang bagong napusan, murag ulod ang lihok kay tapulan. Magluya ang lawas kung sugoon, apik mo bangon kung kaugon ni mo kaon. Nahurot na ang imong panahon, sa sigig tuplok ni anang imong cellphone. Adik